Pwede mo ni ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang inaminama kalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gyud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kenzie ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kenzie ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka tahas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, mamusil. Kamplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kamplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Ay! Di ba oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chololot, may angel nga charot. Ubos sa direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa chulula. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Ako man kalupad sa langit. Ay! Kilokos ko wakli! Chololot, may angel nga charot. Sa lain na sang sumpay, nining atong sugilanon ka naguluhan. Si Chololot, may angel nga charot. Jomong. Ah, Jomong, anak. nanay ni mo ay kapoy pagsulti. Dong. Pero akong tambag ni mo parts. Ayaw lang gud taon panghagis gud. Jomong, anak. Patuo tao nila, dong. Di pa kamay mong gawas, dong. Ganun di man ko nila pag-awso. Gamay naman akong samad. Oo, tanawa. Ginoo ko. Parts. Naunsa na parts. Parts! Parts, Jumong! Nga naman na, Part! La, nga naman na! Ano man? Kinausa man din na. Nga naayo naman na. Ka-imposible, good Part! Kalabas pa ito gahapon? Kaya naman, dubok na din na. Dili ba, Parts ba? Parts. Kadali ko na pikot, anak. Jomong, dong. Siguro ka, dong, nga maayo na ng imong sama, dong. Kaya nga no, di pag yun ay mo muto sa inyo nakita. Naayo na nanay. Oo na, oo. Uy, Oo, nanay sakit. la. Baga mo magawas ako din ugma. Ang unya, Part. Wapang kwarta ikabayad din sa ospital, Part. Daga mo si Pars Lupin. Pagkita mo dito kwarta yung kabayan. Sige na. Kinahanglan nga ugma makagawas ako din eh. Kay gilain ako nga ni. Parts puding. Asam ta kwarta ni eh. Asam ta mangita. Mun lagi na problema ron na to, Part Lupin. Asam tagkwarta na. Ikaw, Parts. Parts Lupin. Naam tong imong TV, no? Ha? Tong imong TV ba? Prenda to to? Binuang diha parts. Uy.
Imbarguhunon ka ito kay tulo na to kabuhan nga wa madatahi. Ay, sige lang, Bart. Ay, lang ko kaguol. Malukat bitaw na kon makagawas na Pasjumos Ospital. Hibaw ba yung kaadto nga maay itong mangitag diskarte para makakurta. Malukat na lagi na. Pida gido eh. Ang ako magdugay malukat ba? Nya pangitaan niya ko atos taga-appliance. Kay imbarguhunon ra to. Sumay kong ihatag nila. Ayaw lagi kaguol. Ikaw ay malukat na lagi dayon to. Gina. Sige na ba? Iparinda ta to. Bago ba yung naprinda akong DVD? Kung DVD sa... kabihan niya ay... Dong Jomong anak. Ano, Nay? Kining mo gawas man gyud ka kaugma do. Mo uli lang una ko. Mangita ko kwarta para makabayad tangan his ospital. Mangita ko kahuwaman dito sa ato dong. Ikaw lang unangan ha. Total maayo naman ka ng imong paminaw. Sige, Nay. Ay balik nga ni kung dili ka kadag kwarta. Di ka ni ko kagawas nga ni mabsibat mi ko nga ni. Ayaw taon na dong Jomong. Musamot kada ko ang problema nato anak. Basta mangita gyud lagi ko. Basta kay ayaw lang gyud pagsibat nga ni. Haba dong Jomong. Sige na, lakaw na. Ay mapagdugay ha. Oo, dong. Sige, arin ako. Kahit ba ni butana ay. Nay. Tora pultahan o, CR na diha. Babitaw ko, may dihasta. Gagit isa ni butana sa CR ay. Isirahan na diha, di na na't paggamit. Out of order na diha. Oh, di ay may pa-orderan. Di man sila magbaybaw ay. Ato na lang ko sa gawas daw. Amay kalbunat dito. Jordan ay. Butangan pag ganito nila ditong out of order. Gubot yung kalimutan. Oh, Parts. Ya, sa naman. Pilay dawat. 1,000 naman, Bods. Ahak to ang siya ha, oy. Kagamay kong dawat, good. Mau bitaw. Unsam sa doon tibi hagod. Kung dili mo pukpuko ka to, di mo salida. Nya, kaigo ka ni Part. Yun ko na to, good. Tara, maala na ni. Kadiyo sa... At tuon sa nato sa insik o sibuyaks. Pasinig na kadilihin siya to. Ato ning papunan. Na, tara. Hay. Ginoo ko. Samantaon ko ani rog kwarta. Kinsa may magpahuwam ro namo. Ginoo ko taon, tabangiin taon ko. May magpahuwam lang unta taon ako ron. Kinsa man kay akong duolon ani ha. Oy. Ang ako maning duster. Naaraman di ay ni. Diin man ni. Wa man ni din higani ha. Ay, kung inang giuli nis nagkawa. Ha. Paasap tingali ni kawata, oy. Basig do alang kumakamat ngon nga ni ara di ay ni din eh. Si Madir.
siya kayang misud. Ay, may gani kay nabutang ko dahil duster kung gigamit o kadiyot. Pero time pa, mura magmagulanon kay na si Madir. Naayo nung iyang anak kang si Jomo, magulanon na hinuon. Saan kay problema? Ay, hala, miluhod na sa chis altar. Murag duna na sa ni-request sa among manager ay... Ay, unsa na sa ka? Akong paminahon, Bill. Ginoo, wag yung ko'y laing kaduulan sa akong mga problema. Ikaw ra gyud. Nahibaw kung ikaw mo'y nag-ayos akong anak, Ginoo. Nahibaw kung gidungog nimong akong mga pag-ampo. Mao nga muhangyo na sad ko nimo pag-usap. Problema na sad Miss Kwarta para bayad sa ospital. Tagait ang kong para bayad sa ospital, Ginoo. Bisag 3,000 lang. Bayo! Bayan! Oy, Bayan! ang kapitan man ron na mo. Kap! Bayo na ko ha. Oh, Kiling, kung sa namas dumong, kumusta naman siya? may naman kap kaluoy sa Diyos. Mahimo na siyang mugawas ugma. Pero problema lagi Miss Bayranan sa ospital ani kap. Ay, maubitaw miyan ni ko dahil din kay may ihatag ko ni mong hinabang. Ha? Oo, dawatan eh. May doon ni, basig makatabang-tabang ni gamay. Ay, salamat taon Ginoong gidungog mo dahil nga akong mga pag-ampo. Kap, pila man ni? Ay, 2,500 sa kung taon na. May na lang na. Ginoo sa sunod gani kung muhatag ka ayaw taon ni paagis kapitan. Kay gubitan ginag 500. Sa! Saan ba ka na mayang sa ko'y kumitan? Tinantuhan ko mang kanina. Nasilong gitantuhan ko na sa kilis. Nay, may tubo tao na. May interest na nga 500. Di kam to? Pasakon mo na los kilis. Kilis! Sakara ko nga kaniyot. Kap. Kumidya ra to kap. Oy, siya ba ya? Ay, dili rin may baog yung ka. Kap, Oy, No, nay. Namangyo na sa kilis. Kilis, di ba di ako nangutang ni Mura? may interest ng 500. Oo na, nawan. Kadungo ka. May interest ng 500. dong, Akiles. Nagpautang day ka dong. Pautang nga taon ko dong, be. May interest ng 500. Ay, oo, lagi. Mado niya ko sa inyo dong ha. Excuse. May interest ng 500. Oo, lagi. Sasa. Kapungol sa daning ganahan. Oy, asa ganito inyo dong? May interest ng 500. Ayo lagi! Amaw, suspera gabat ni mo. Ahak, magkakap. Lakaw na mo, oy! Lakaw na kap, oy! Og salamat kaayo, kap. May interest ng 500. Yakan ko man ang naong ni mo na. Sige. Aray na may mayang. Ikaw na lang isabot ni nga kilis sa bunggol maning kanahan. Kilis. May interest ng 500. Wala, pitok mo talong karoon na sa ilan ng buwan ka. Tanawi! Unsa naman, dear? Wa ka na'y problema. Oo. Salamat taon kayong gidungog mo dayon ang akong mga pag-ampo. Bisag alkanse ko 500 pero sige na lang gino. Sumadir ba ya? Reklamo pa, Jud. Moingon pag-alkansi. Salamat taon Ginoo. Mubalik din ko sa ospital kay ang ako ra taong tungkos ang anak ang naibilin dito. Salamat taon Ginoo ha. Kumaayo mo gyud Ginoo. Ay, of course, no? Maayo ka ng among manager.
Mga kung doon na may problema, isulti gidayon sa among manager. Kay tabangan gidayon mo. Labi naghugot kaayo ang inyong mga pag-ampo. Aw, mao na kayong magic. Naada isulbad ang inyong problema. Ikong gudang among manager. Pangayo kay kamo paghatagan. O walay pangayoon nga dili gyud niya ihatag. Pinangga yun da ito sa Ginoo da. Kay gitubag yun da yun niya nga akong mga pag-ampo. Magdali ko be. Malipay yun ani ron akong anak. Si Jomong. Wapag yapos bertikoy. Hoy! Nimalay. Nimal. Wapag kagidaga ng halis bato. Ha! Ngita yung bilaran ugma. Basta ikaw patingali mahurot og kaalin, boss. Ato lang waton, boss. Sige. Bon na ibran na yung beer. Ang atong pulutan, apa ba? Ada pulutan, boss, wala na. Sige, puli kita, puli. Nga, boss, mura magbubaliban ng bibi. O si baliban? Ako yung balibaran? Ibalay ko ng tindang sunahan, Maria. Ipagyabok ko nun ng iyong mga tinda. Katinilaw sila ko. Na nga mo puno pag beer storo. Balik ko ganhi kundi sa muhatak. Sige na, botsok na ka na. Ang among mga ginsakupan, nag-inom sila. Ay, sige! Mo na sakto. Inom unyak sugal. Oon sa padiha. Mo na gusto ni agaong losyo. Bods, saan mo na to, ani? Wa man kadilihin siya sila inzik. May kalma sa kuno sila ron, kay init kuno kay nila ang mga parak. Saon man na to ay na parts. Ata na, sawayan natos ng bibi. Pasig makawam ta. Dali parts. Bods, unsa gani ni ron? Ato lang utangon ang kuwang sa ospital. Ha? Ato lang nagtatatahan kuwang. Yabag ka rin, Persupin. Sa pagtuunin mo ng taga-ospital, mga turko lang gihapon na nga, madalag data-data. Ay, suwayan ba lang ba? Dili parts. Kinala mangita kita paagi parts nga mapunan ng atong kwarta. 1,000 na guni. Duda magyugo ba? Di man gini kaigo. Tara, boss. Nakakita ka na, naglakaw na, boss. Bossing. Murag. Oy! Lagi din. Ay, hala. Ang mga bata-bata man din ni atong giganda Jomong. Hoy! Dali mo! Dali! Ato sa sugato, tara! Nga ako lagwa si kwartas ng bibi, Bots. Nakalagi na. Imposible kayong wala si kwarta. Bots, hala. Sila si Turo ang iyong mga bata-bata. Malay. Maoni nagdungkab kang parts, Jumong. Hinumdom may parts. Nga daghan taon na sila, parts. Awa ko mahadlok, Bart. Pida sa dibuin. Isog lagi ka, pero alkansi taong kita. Duwara ko takabuog ka sila daghan. Kamong duha! Marika! Gitawag ka nila. Marika! Doon na yun! Gaduga naman! Pida! Parts, ay... Nganong gitawag mi ni mo, Turo? Boss. Ngano? Ay, sa ditong bola, boss, ha? Murag wamano ka mo, boss. Ngano ni? Unsa ba, Turo? Smile, boss. Smile, Sa boss. magkaigamig-gamang ka. Sa kaubhon nun ta?
Ubon-on. Ubon. Unsa man gitoyo ninyo namo? Ha, turo? Ang sa naman Jomong? Buhi pa? Ha? Bahay pa! Nga naman imong tiwasan! Buhi pa di ay ha? Abi ko bagihaya na. Simba ko ka, oy. Did-an ka na ikaw rahayaon? Sa! Ayaw ko na may langaya, be. Kaya mo balik para ba mis ospital. Itaw! Uy! Maunsa mo ko naman dito! Magbayad mis ospital kay mo gawas pas Jomong ugma. Unsa? Mugawas ni siya ugma? Oh, sa ato pa! Naade mo'y dadiha karong kwarta! Hoy, ako pa rin yun, no? Kung dili mo gustong masunod kang Jomong dito sa ospital, ihatag na namo ka ng danan yung kwarta. Unsa? Nabuang ka? Buang maganin ni Dana mo yung inunukwaon? Unsa mo, sineswerte? Bida! Uy! Pasakuro ba ko ninyo? Ah! Ha? Silyo. O saman, ihatag na ninyong kwarta o dili? Tubag! Unya ka mong ihatag, magbuot ka! Sa! Sugday. Nagtuok kang hadlok mo ni mo? Aha. O kung amo na nang ihatag ni mo? Nga naman, mo reklamo ka? Ha?